Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Adele. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. It's hard to say goodbye. By X Thunder Gaming. I love you, Adele. Dennis, Muna tinuod. Love ti ka. May chance ka ko. nganong malimod man ko. Ang tinuod, yes. Ganahan man sad ko nimo. Yung sa ato pa, imo na kong gisugot. O, yes. Ako na kang gisugot. Salamat, Dil. Nga imo na dayon kong gisugot. Maihangyo lang ko nimo ni sa. Oh, unsa pa na, Dil? Ayaw ba ko pinuangi ha? Ug ayaw sad ko pasakit eh. Oh, Dil. Ako na isaan nimo. Maayo hinuon kay may uyab na kaday. Ako na nagisugot si Dennis day uy. Kay may gusto man sad ko niya. Okay raman sa nas Dennis ba? Buotan man na. Mao bitaw. Mangwa na lang ako siya pauntusa. Ako na lang dayon siyang gisugot. Hala ka! Ngano nagpahilabot man in taon kang Dennis day uy? Wa na mo kapugi ang among kaugalingon day uy. Unya unsaon naman lang kung mamaptos ka? Ingon man siya day nga, dili ko niya pasagdan. Mga sawa man kuno siya nako. Maayo lang unta day. Hala, wa naman ko reklaha. Ako ni klarohon, bi. Magpalit ko og pregnancy test. Oh, positive. Kinahanglan mahibaw inis Dennis. May hinuon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko. Oh. Kay mahimo naman niya akong papa. Unya, sa may plano nimo ini. Magminyo ta. Tapusan. Asawa na kita ka. Salamat dong ha. Sa unsa man. Ngayon mo akong giminiwan. Ngayon mo akong gipakaslan. Ano man? Nagtuo ka nga ako ka ng pasagdan? Oo. Abi na ako, og dili na ko nimo tagton kon mamapdos na ko. Dili na may tabulay. Kay love ka ita ka. Salamat dong. Recorded by X Thunder Gaming. Aray! Dong! Dong Dennis! Day, naunsa ka? Sakit man akong tiyan, Dong. Ha? Uy, basig mga daki ka. Mauna ni Dong. Kay karon ra mabuwanan akong paabot. Uy, hala. Dali, day. Dalon ka na ako sa ospital. Ah! Dong. Oh. Dili ka matrabaho? Katrabaho, day, eh. Unya, ano mo ka malihok diha? Nagsige mahinoong kagagawa sa tong anak. Nalipay lagi ko, day. Nagkumpleto na kita. Kay, matawag na kita nga pamilya kay may anak naman ta. Mao gyud. Og, dobleho na ako ang akong pagpaningkamot, day. Kay, duha na ba yung mga akong buhion? Dali aras panahon dong sa. Walang hibaw i. E duha na katuig ang atong anak. Mao gyud. Mura lagwa, no? Kailangan lang kita mangandam ini dong. Kapila na lang katuig ang atong paaboton. Muskwila na biya si Baby Angel. Ay, Oh, naunsa man ka? day. Kaniha pagid ko nakabantay nimo. Wa kay tingog-tingog. Sukad sa imong pag-abot. Unsa man may problema dong? Wala ko'y trabaho, day. Unsa? Uy, ngano man? Nanangtang og tao ang akong gitrabahoan, day. Og usa ko sa nataktak. Kinuo ko. O niya unsaon man na ron? Musuway ko og pangita og laing trabaho. Wa gid ka makakitag trabaho. Bisag asa lang ko naabot, day. Ako na giduol ang tanan ako mga kaila. Pero wa gid sila kapasudlan ako. Ay, Kinuo ko. Magunsa naman lang taani. Kuyog na lang nako sa Cebu. Ha? Nagkinahalan pa man og usa ka tindera ang akong gitrabahoan. O niya ang akong anak. Si Dennis lang sa amoy pabantay sa inyong anak god. Og ikaw, ikaw lang una mo trabaho. Day nining. Dili gyud ka problema day. Kay sinima na ang sweldo dito. Unya Sabado ug Domingo wa pay trabaho. Mao day nga usahay. Muli ka dinhi sa ato. Oo, kay pila ra may pagtabok dinhi sa ato eh. Sige na, kuyog na lang ta. Mananghid sa ako ni Dennis day ha. Kung mao na, malayo day ka nako. Kinahanglan nga ato gining buhaton dong. Aron mabuhi ta. Kay unsaon, wa naman kay trabaho. Dong, sugot na lang ha. Kay para raman sa ni sa tong kaayuhan gud. Sige, day. Musugot na lang ko. Pag-amping dito, ha? O dong. Og, ikaw ni bahala sa tong anak, dong ha. Pila pa lang gani ko kaadlaw nga nibiya sa akong pamilya. Gimingaw naman hinuon ko nila. Labi na gyud sa akong anak. Day, Adele. Oh, Day. Oh, naunsa naman ka? Okay naman, Day. Gimingaw lang ko sa akong anak. Nakalitan ra ka day uy. Pero sa nga to, maanad ra ka. Day, ugma ba? Kuyog ta. Asa man? Birthday man sa ako amiga. Kuyog ta ha. Dili lang ko, Day, uy. Naunsa man intawon ka uy. Musamot kina nga mingawon kasi mong pamilya kung magsige lang kag pundo dinhi sa tong gipuy-an. Day. Kuyog na ko aron malingaw ka. Day, imnan ako na ng imong tagay, day. Day, dili na ko, Day. Lipong na ko. Hibaw, biya ka nga, dili ko tig-inom, ha? Na, pag anad-anad, jud day, kay wa na tas ato, ha? Kung madugay ka dinhi sa syudad, dili gid mahitabo nga dili ka makatagay kay stress reliever man na namo ang tagay. Sige na. Oh. Uy, John, Hi! ikaw man gud na. Ganira ka? Ah, taod-taod na. Nakigsulti ra ko sa atong amiga nga nag-birthday. Oh, nga maligi kay kauban din eh. Ay, akong amiga, John. Kauban ako sa trabaho. Ah, ila-ila din mo. Si Adel. Day, si Junjun. Hi, Dale. Hello. Pwede og anin lang ko dinhi sa inyong table? Ning kay puno na magud ang ubang table gud. Ay, oo, uy, pwede kaayo. Day, dugoy pa ka muli. Unya ra ko mo pauli, day, uy. Mula lang ko uli ni mo, Day, ha? Nga naman. Tugo naman ko gud. Lipong nasad ko. Aha. Ah, ako na lang ihatod nimo, Del. Sakay na lang ka sa akong motor. Ay, ayaw lang, ayaw lang. Ayaw lang, Day, pahatod na lang ni Junjun aron safety ka. Sige na, Del. Ako na lang kang i-drop kung asa ka manaog kay katugo na sa go eh. Pauli na sa go. Jun. Sige na lang, uy. Jun. Anong kita man ko ni mo din eh? Dili man niya mong gipuy-an. Ni ako din yung magpuyo, Del. Diba? Ganun kita lagi ko nimo din eh. Ato sabot nga imo ko ihatod sa akong gipuy-an. Ako lagi kang ihatod. Kadiyot lang, good. Del, Jun, unsa bayo kong kaksa? ibog ko nimo, Del. Jun, wa pa ka makailan ako. Minyo taon ko, uy. Ug may usa ko ka anak. Ako ilabot kung minyo ka og may anak ka. Basta kay nagkugusto ko nimo. Del. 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 Jun. Ginoo ko. Unsa man ni nahitabo nako? Nakuha ko sa tawo nga bag-o pa lang akong gikaila. Nakasaha ko sa akong bana. Kumusta naman ka nila eh? Okay naman dong. Ah, si Inday, kumusta man? Okay rin taon. Ah, salamat tayo tuon sa kontak imong gipadalay ha. Ikaw na bahala nga mo budget anak dong ha. Sige, sunod adlaw, masuldo naman sab. Magpadara unya ko nimo. Salamat ay. Salamat nga nisugot ka nga makiksulti na ako. Unsaon pa man ako pagbaliban. Kay mo mo kong giatngan nga mo out sa akong trabaho. Unsa magid imong tuyo nako, Jun. Bahin sa natabo na to, Adel. Jun, Jun, kalimti na to. Di na to sa ato na inom. Nahigugma ko ni Model. Jun, Jun. Wa ni na ako tiyo ah. Ang tinuod sa una ko palang pagkakita nimo, may lahi na akong pagbati diyan nimo. Ug nisamot yung pagbati ah, nga may natabo na nato. Jun, binyuin taon ko uy. Ug may usa ko ka anak. Imo na nang gisulti nako. Pero nako igsabayan kung unsa man ka. Ang importante nga mahal ka. Ah, Jun, Jun, mahimo ba ako kaksa? Ang tinuod lang. Awa sa pumahibaw nga dali kayo na ko gitugyan diha nimo nga akong pagkababae. Naglisod sab ko sa pagbalibad sa gibuhat na ako. tungod kay nahigugma sad ka nako. Jun, Jun. Ayaw limting imong kaugalingon Del. Tumana kun unsa may naasim kasing-kasing. Jun, Jun. Ah, Ginoo ko. Unsa man akong gibuhat? Nagbakasa ako maayo. Nahigugman ako ni John John. Ginoo ko. Ganun nahitabo pa din ako. We had the right love at the wrong time. Dong, nanawag man lagi ka. Day, undang na lang sa imong trabaho dabi. Pauli na diri sa ato. Nga naman, Di may nagabli nga bagong kumpanya doon sa ato day. Ug nadawat ko. mao ba? O day. Pauli na lang diri kay gimingaw na kay ko nimo. Ug lisod sa kaayo nga mula ko ning atong anak nga wa ka. Mao nga pauli na diri. Sige, Dong. Muundag na lang ko sa akong trabaho. O mapauli ko diya sa ato. Dili ko musugot. Jun, Jun. Dili ko musugot nga imong kubyaan Del. Jun, sakit man. Pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Mubalik na ko sa amo. Kay may bana ko ang anak na napaabot na ako. Sabi ko ba og nahigugma ka nako Del? Nahigugma ko nimo. Oo. Sakit ni para na ako nga malayo ko nimo. Pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kay may pamilya ko. Adel, Nung magtalimtanay na lang ta. There's something in the air, feeling of Nahibaw kong gisakitan si Junjun sa akong pagpalayo niya. Ug angay resab nga ako siya kalimtan. Aron dili na madungagan pa ang saha nga nahimo nako sa akong bana. Dinhi na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan kaagi ni Adele nga taga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan. It's hard to say goodbye. I'll never try.